Gisakay na kog barko ang akong motor pa Mindanao. Food trip sulod sa barko. Magbiyaheg tulo ka oras gamit ang motor. Kaya nagkasal sa akong manghod. Lingaw-lingaw kauban akong pagumangkon. Siyempre kaon sa lamiang litson. Ining mga puntuhan niadto kita sa opisina sa TransAsia para maapil na tog karga sa barko ang atong motor. Look at ticket sa kuan, motor. Motor na lang naka-ticket na mo pa. Paspasan to nag-fill up diriya para di ta malangay ni mga puntuhan ning bayad na ta sa atong obligasyon para sa motor. Man nata diri sa ticket. Ato na bayaran is 2,977.32. Fast forward ning diretso rin ta sa Pier 4 para makapatatak ta sa CPA. Pila ka ito mabayaran diri na. Ato na bayaran sa pagpatatak nato sa CPA kay 70 pesos. 70 pesos ano? Narasay. Sunod natong lakang midritso dayon ta sa Coast Guard para magpatatak diri awa jud koy nabayaran. Motor na sir. Salamat. Man na. Pwede nang makarga ang motor. So guys, ako na magino alas 4 kape na. Padung ko karon og Pier 3. Kaya dito na po i-check in akong bagahe. So dito sa mga akong motor. Karga lang motor, sir. Oh, karga, apil. Ang ticket ma'am? Ano kay Bill? Nana, tanan. Recipe? Nana pod. Tanan. Diretso na na dito. Oh, asa man na? Usamis, Transisya? TransAsia. Bag, X-ray pa na. Oh, X-ray pa. Nana pa kumukuan. Oo, sige. Sige. Sige sir. Ang barko sa TransAsia pa Usamis naagyod sa Pier 5 pero kinahanglan sa na akong mohapit diri sa Pier 3 para ipaska na akong mga gamit para mobayad po sa terminal fee. Terminal fee kay 25 pesos. Human sa atong pagbayad sa terminal fee, proceed dayon ta sa pagpa-x-ray sa atong mga gamit. Manatagpas ka ning bayad tag 25 pesos sa terminal fee. Ayun, nag-note lang ta nga mo ni atong mga gamit. And proceed na ta sa Pier 5. Karga pa usami sir. Hapon sir. Sige sir. Walay paglangay aw batsi na dayon ta. Proceed. Ito na tagkuan guys. Barko. Hindi lang ako usamis. Usamis. Aguman natong pag-comply sa tanang proseso, automatic ipasod na dayon ta diri sa ilang bodega. Human nato mahatodo maplastar ang atong motor sa bodega, matik sud na dayon ta para mapangita nato ang atong katre. Sa kadugayang pangita nakaplagan ra gyud nako, mero 56 ang nakatatak sa akong katre. Human sa akong pagkakaplag sa akong pwesto, automatic kaon na din ang atong tirada. Saktong alas 7 sa kagabion, may larga na ang among barko gikan diri sa Cebu, mong biyahe na pa Usamis, 12 ka oras ni atong binakbakay diri. Aman sa 12 ka oras nga biyahe ning abot na kita diri sa may Usamis. Human nato makagawas diri sa barko, proceed na din ko diri sa may CPA para magpapirma. Human sa akong pagpatatak sa may CPA, automatic diretso na din ta. Biyahe na ta gikag Usamis, padulong na tag Pagadian. Sugdan na nato atong biyahe guys. Nanata karon sa may Usamis. So, mapabot na siya mga kuan at least 3 hours. Approximately. Nearly 3 hours ang atong biyahe. So, let's go. Alas 7:44 sa kabuntagon ning abot na ta sa may Tambulig. I love Tambulig. So, nagikan ta dito kalas 7 eh. Sa oras namin labay. So halfway through na ta guys. Sunod na ni kay Mulabi naman. Biyahe na po tagi kag Mulabi pa Pagadian. So di na maabot og isa ka oras. Ang pinga na ta sa biyahe nato. Let's go. Saktong alas 8:56 sa kabuntagon ning abot na ta sa may sentro sa Pagadian. Ubay-ubay na gid ang mga dagkong building sa Pagadian. May ubay na po ng mga buildings dire. Lagot na di ko na ilang topic light eh. Nakadalag langay.
Nagasto jud kay Fast counting. forward mga migoy, naabot na rin ko diri sa among bukid sa Tikwas do Malinaw. Nung narigyo sa akong pag-uli, ikaw Cebu padulong diri sa among bukid mga migoy, kay ning abot magudong akong mama. Yan, natulpod nga kasal sa kumanghod, so ningatin na lang po ko ni higayuna. So namin diri karon sa Municipal Circuit Trial Court sa Dumalinaw, kay huwes lagi ni ang pamaagi sa kasal. Sa kasal, aw diretso day ko diri sa venue kay gusla na. Gusto na ko mukha o litson. Ang kanang babae day migoy ang akong manghod nga kasal. Usagid po ni sa hinungdan kung ano ning uli na ako mamagi kagabro, ti aron lang tambungan ning kasal siyang anak. 3 days later. Pila ka adlaw human sa kasal, ang kasinabot ang pamilya sa akong mama nga magtapok-tapok mi. Unang uban ni ko ninyo karon kay maglitson mi. Let's go. Abot na di ay. Pamanila na iya ang baboy. Lapang napainit ang tubig. Kupod is ako sang gipadrain ang tangke sa tubig para matinaw. Oo. Dana ay Hawaii. Pwede naman sila sa tangkal. Susugdan na nila gihawin. Wala naman. Wala na guys. Di lang tamulantaw kay pero ilan ang ihaw ang baboy. Wala na, syagit na. Ini mga punto ha, successfully na yung napatumba ang baboy nga among tirahon karong adlaw. Paabot aw tira sa makaroni diri ah. Uma na to makatira sa makaroni. Dula sa tadiri kauban ang akong pagmangkon. Let us load the magazine first. Na. Tanawan ni guys, daliguri kayo. Kurot gid kay ni mga dulaan para lang gid makuha ng mga bata ba. So nanay bala. Pato na ni. Itong ikak. Silon to ning bata. Ayo ayo. Sige. Open your mouth. This is hostage. Zoe. Ah! Is it yummy? Yummy? No, no? Iluwa. So guys, nasuguan dito palit og 1 kilong asino. Distansya man sa balay ang highway, napalitanan. Muna naka-decide ko nga akong baklayon kay mati kayang dan, naulan ni. Gabi pa. At the same time, since gusto na ako madungagan ang akong target niya steps, 10,000 steps. Muna mag-walking na lang po. So, let's go. Supposedly guys, ako ang mupalit sa asin. However, na naman yung motor. So, balik na lang ko sa akong agi. Yung mga puntuha kay gihidlaw lang mi yung butong automatic ay ta makakaon paghago sa taog kuskus din sana man kita na lang may last man standing ano asa naman ako mga kauban. Mana guys. Ngani nakadaghan ang atong na kuan na kuskus. And syempre giatong gilain ang tubig sa butong kay anto maning tirahon niya. Sayang magilabay. So last na lang yun yung kuskus. Humana ta ni atong kalaki. So na. Daw, mukbang? Ano? Wala na kay litson. Naku, ang galing mabuhi. Isa na ulo ta. Sa paglitson, di ginamawa ang mga basoy-basoy. So mo ni butcher kay bali murag kaunang kaon ba kay wa ko man nalutong litson. Muna to gitira karon. Yan. Tira to butong eh. Ano itong kuskus gani. Ano kanindot dia dagang kay gunod. Grabe. Busog na kay ko. Luot to na. Ayos na. Kalambe. Nara. Pag-uwi ng baid. Ato na rin ang ipatadtad dira kay gipanggusla na ta. Uswa pa natadtad aw kusion sa nato ning panit. Diba galagubo ang baba ni mga puntuha aw gisugdan na og hiwa kita magpaulahay kusi sa panit kay mo unay pinakalami nga part sa litson.
ko. Kadagit ng tag. Oh, guys. Panit. Unang multitask ta while eating. Fixing also what to. Kaya wala ikahugas ang plato. Paldo. Ngapay panin to? Chicharon. Ano nga, kay palit ito kagamin. Pwede lang palitan natin. Ya, chicharon yung panin to. Gaya na. Itong video ko. So, nahimo rin ako nung guys. Kaon sa panit. Limited ang panit kayo. Ang tayo ka trouble.